Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Huwag ko suko niyo. Sige, yaw. Hoy, ma'am! Ikaw bang naspikas niya pamati na ko, ha? Pagsulti ko nitrahan akong dialo ni, ha? Ay, sige, balik-balik ka ng liter-liter. Sig balik! Jumbo, Oh, si Bradzi, naulian din siya. Brads! Ikaw ka! Pick up ako, pick up ako! Uy, Jimbo, usap ka. Pati ka panghiram diha. Ayaw lang pa na pugod. Pick up pa tanay mo gamay, be. Hiram mo eh. Kabuangan sa kunin mo da. Bitaw, ay. May ka. Mayo na ka, ha? Okay na ka diha? Oh, Kaliyo ta? Klaro ito gini? Ayaw na ko ka? Ayaw na ka? usay ayo ba? Ako ang magod. Ay, bultis mo kay ka paingon din, he. Siga kay mong mata. Oh, ha? Usay siga ba? Ay, lang ko pa explicar raw, yung naunsa ka. Kada kong bisaya, anak. Huwag ka kasabot ang sigag mata. Usay man dapita ito ni mo tangan. Dili malagi ni ang tubay. Ato gipuyan. Da? Lahi malagi ni. Ano ka, ay? Tarong niya? Huwag ka kibaw? Ha? Huwag kay nahinumduman? Gibiyaan na to atong gipoyan kay gipabalhin tang prok-dok-dok din eh. Si prok-dok-dok-dok profesor. Oh, sa doktor. Sa professor. Sigbalik! Sama ka, sigbalik kung sa'yo sulti, oy! Oh, sigbalik ka sa... Jumbo. Wa ko magkasabot. Eh, kung wak kakasabot na ilang eh. Basta mao ni akong ang ato karon nga pagkabutang ron, mao ni atong pinuyanan kining dakong bay. Magistorya taglain, kanang may nahibawan ka. Bay na riyan, polis gwapa. May nahibawan ka? Rian? Kinsang Rian? Pagkong na, magidang nga ito mo. Mura mo ako rin usang istorya taon ani. Wa mo rin laro, oy. Wa mo kay klaro. Wa kay kralo. Mao na. Ay, pahuway sa usay. Pahuway sa, pahuway. Rest in peace, usa! Saming utok ni Bradzi. Lahi na san. Mura na kasuyot. Kabiyan niyo, eh. Pwede! Oh. Uy. No, ano yung mga armadong taos kawas? Unsa ba ni? Ilaming gibatayan? Oh, kung naglagot ka ng Estrada, Dok, kanang Rian, ihatag na siya nako. Ako'y bahala na niya. Hilom, butakal! Agoy, gidakdak mang butakal. Kabrutal sab ni mo, Dok, oy. Proof? Ganong anha manggid nimo nga ni aman ko? Aper, Dok. Aper, proof. O si Apir? May pagkabuts po di ay ka. Unsay bots? May pagkabutakal. Agoy, Mama. agoy. Mayong pagkasunggo na ko, Dok. Kikalitan mo ko ni mo suntok. Gawas mong pare, oh. Tungkol kay gago ka. Unsao naman ang siling? Pero dili ba matod mo, nga murag maguba ni Rian ang imong plano ni Ellen? Gusto na, tipalo! Ay nagpuning akong kalagot. Kitingalik unsa pa'y kumabuhat nimo. Sorry, Dok. Sorry kayo, Prof. Unsa may imong plano karon ni Rian nga ningon magang siya mo ay makaguba sa imong plano? Nakauna-una ako nga kontrolon siya. Unsay buot mong ipasabot, Dok? Maay na ng tingali nga buktangan ko si Okchip ang sama kang John Milgar. Mamantuan ko ug makontrolar ang iyang utok. Uy,
Maayo ka ang akong nauna-unaan, Tipalo. Aw. Kung ako ang pasultihon, ako muingon. Maayo kayo. Kay, mahimo mo naman ang bisan unsa imong gusto nga buhaton nga to niya. Ayaw niya ko kalimti, Dok, ha? Dugay na kong naibog ang pulisa. Labyog kay samput. Gago! Ang pagkabutagal ra gyud nimo da. Butakal kay kagunahuna. Komedya ra to, Dok. Pero nindot good kung tinudon. Hilom! Bitaw, Dok, kung mo na imong hunaan para ni Rian, nganong dili naman lang sabna mo imong buhaton nga tunilin. Tipalo. Oh, di ba maayo? Sulbad ang krisis imong uwan na, Dok. Maangkon mo na gyud silin og wala gyud unya makailog pa niya gikan nimo. Dugay na kong nagunahuna ni anak, Tipalo. Apan sama dang ako mo'y mitun sa akong karpo. Oh, tinuod na. Mahimo na ko ang bisan unsa kang Elaine kung mabutangan siya og chip. Apan dili may mong hingpit ang akong pag-angkon niya. Kay wa man kini sa iyang kababuton. Ug butang ka na nga wa sa akong bokabularyo. Ni Rian pwede, pero si Elaine dili. Aw. Ikaw. Ah, may mitawag. Hello. Bro, wag yun magpapugong ang policewoman. May gawas yun siya sa ospital. Oh, unsa? May gawa si Rian sa ospital? Malain gid si Robert kung may baw siya nga ma-check out ka sa ospital riyan. Bahala siya eh. Di ko gusto mo puyog ospital. Elaine, unya na lang ta magsulti. Kanang kitara. Kaya ang driver ng taxi. Murag nagpaniit sa atong panagsulti. Ha? Noy, manaog niya mi diha sa may rotunda. Nganong mi balhin pa man tag taxi nga atong gisakyan riyan? Mi balhin ta. Kay dili ko gusto masundan og mahibaw-an ta kung asa ta mo paingon. Kay dili ba daay ta mo diretso sa imong gipuy-an? Dili sa Elaine. Gikontak na nakong akong higalang pulis wa man usab. Nga to ang ma-assign sa probinsya. Adto usa ta dito sa iyang gipuy-an. Adto ta magsulti og tarong dito. Nasusi na sa kong mga sakop ang gipuy-an ni Rian ug ni Lindok. Wa sila dito. Mama? Animal! Unsay lain mong isugo, Dok? Mutawag lang niya ko ni mo may pabuhat ko, Tipalong. Bye. Bye, Dok. Bullshit ka riyan. Bullshit ka. Imugi kong ipalagot. Buhato ko sa laboratory. Gamit ang tracking device. Mahimo ko sa may bawaan kung hain karon sila. May mutang pinaagi sa ilang cellphone kung wa lang kinigi-off. Masuko gito si Robert. Kung may baw siya nga wa ta mo uli sa tag sa Pinuy-anan. Iyan na ang problema, Elaine. Karon, makahigayon na kita og sulti. Nga way makadisturbo na to. Unsang mga butanga ang gusto mong isulti nako riyan? Naglibog ko unsay unahan ako sa pagsulti nimo, Elaine. Ha? Kuan, katong imong giingon ang bahin atong ginganlan og Jumbo ug katong iyang hikala nga imong giingon nga susama og bayhon sa Pertuco. Pasabta ko ini. Elaine, sa pagkatinuod lang, suod man gid mo si Robert tungod ni John Milcar.
Apan gikasubo ko. Nga prangka-prangka lang yun ug masabot lang yun tingali sa akong mga gestures ug sinultihan. Nga wa na ko'y pagsalig na ng Robert. Rian, Frankly, nawa nang akong pag-ila ug pagsalig niya. ngano? Tungod kay nabuang na ng tawhana siyang paghigugman ni mo, Elaine. Unsay? Ay kog ina nga wa gyud kay hisabtan ni Robert. Sa tanang kaayo ngayang gibuhat para nimo sukat pagyud sa una. Sukat pagyud sa pagkawa ni John Melgar. Rian, Elaine, mahimong masayop ko. Mahimo sang masayop ko apan daghan ang investigation ang gihimo. Nagkalain-lain na lang ahan siya sa kagamhanan ang may conduct ug ingnon tang thorough investigation. Pero sa may resulta, doon na ba? Wa gyud dili ba? idiretso ko sa mong ipasabot, Rian. I'm sorry to tell you, Elaine, nga wa ko'y laing gidudahan nga utok sa paggawa o kamatayon ni John Melgar. Si Robert Valdez ra gyud. Unsa? Rian, no. Dili na tinukod. No. Dili makahimo si Robert, anak. Dili ko makatuo, anak. Misabot ko nimo ni anang butanga. Nakasabot kay ko nimo. Ba't timbang-timbang nga ragod, Elaine? Why kontra si John Melgar? Wa, di ba? Og wa kay matumbok nga laing tao nga dunay motibo sa iyang kamatayon og pagkawa. No. Dili na tinuod, Rian. Dili ko makatuo makahimo si Robert, anak nga to ni John. No. Og way laing ugat ni ining tanan. Ang iyang hilom nga pagbati nimo. Ang iyang gitagong paghigugma nimo, Elaine. No. Ayaw ko padungga, anak, Rian. Ayaw, please, please. Dili ko gustong... Og dili kay kana. Makapaduda ka ayo. Kung nganong way gihimong investigasyon bato kang Robert. Yes. Mao kanay tinuod, Elaine. Og wa na ko ibaliwa nga ang hinungdan niini. Mao ang iyang pagka-influensyado. Dili lang sa mga kadagkuan sa kapulisan dinhi sa ato. Lakip na dito sa kauluhan og ingon man sa mga pipila ka mga opisyal nga taas og posisyon sa gobyerno. My God. No. Wa ko maingon nimong tuhoy ko. Wa, Elaine. Pero ikaw mismo, nasayod ka kung unsang mga pagpasakit ni Robert para nimo. Kung unsa ang tanan niyang kibuhat, aron dili ka mag-uol sa paggawa ni John Melgar. Sa laktod, naasya sa tanang higayon kung manginahanglan ka niya. Bisan pagani kung dili ka magpatabang niya. Nitabang na siya nimong daan. Dugay na. Yes. Tinuod ang imong gisulti nga dugay na kung kitabangan ni Robert. Pero sa imong kiingon nga may pagbati siya na ako. Nga may kitago siyang pagkikugman ako. Og labi nang siya mao'y imong kidudahan nga responsable o utok sa paggawa o kamatayo ni John. Sagi kaingon ko na, Elaine. Wa ko mo ingon nga tuhoy ko. Igo lang kong nagpahayag sa mga buta nga dugay ko nang gihampin. Usa pa. Wa og wa kagyoy nahibaw-an nga nalambigit ni Robert. Nga laing babae, di ba? Labaw nang wa kay nahibaw-an nga usa siya kabayot. Rian. Og dili kay kana lang. Dili kay kana lang. Doon na pa'y makapaduda gyud kaayo. Ang unsa? Ang bahin sa Bertuco. Ang bahin sa Bertuco? Oh, kay ngano? Elaine, diha ka sa pagkahitabo. Sa unsang itapo, Ang pagransak sa kong gipuy-an ni ato mga armadong tao nga may kuha sa mga hulagway sa Berdugo ug may guba sa kong computer. Gihuna-huna o gitimbang-timbang ko pag-ayo. Kung wa ba ko'y mga tao nga nayatakan sa akong pagpanerbisyo,
kung kinsa mga taong posibleng mohimo neto. Pero Elaine, wa gid ko'y nahuna-hunaan. Tungod kay nag-amping ko sa akong trabaho. Ug nagtuman ko sa mga balaod nga akong gipatuman. Ug unsay koneksyon ni Robert diha? Ha? Rian? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!